Aral mo na, hilom lang mo kaya ako na na yung orasyon ng kinakus ka na. No, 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 no. Suon ako. Aming lana. Mga kanto. Hawak mo mga kanto. Walang wisip mo. Uy! Oh, saman! Kira ka na, boss? Okay ra! Latin to! Ayaw ko sa muka! Latin dito. Sorry. Ilagsama pa ko ni mo na Latin na putol na noon to! Sorry. Balik! Sorry. Sus! Balik! Sorry. 2 beses na yan! Pasinti! Sus, nasa na pasinti, uy! Bali, ito kamagtilan. Nasa na pasinti, uy! Bali, ako kamakasya, kambal. Usap kambal. Oh, asa na ito? Asa ka naman nambal din eh? Kasi ito pa ka na to, si Boss Isyot? Isyot? Ah, shoot! Ah, puta si Isyot. Asa ito? Parang Isyot eh, hindi tayo na eh. Pasok ka dito. Okay. Pasok ko ikaon. Oh, basta na kayo makasugat to Lagi, ng patambal. basta- oh. Ipariya Oh, din sige eh. ba? Ako kay, ato kayo. Ano ito mo si Boy Isyot sa? Ano na? Ako ito itong kwarta. Kay murag mahal ba ya to? Iya. Bilam ni 1. Ay, ipa. 1, Win. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kibing. Oh, Kibin. 1,000. Mahal ba ito? Kaya ito ganito ni? Ako kambal. 1,000, 2,000, 3, 4,000, Yang bigay bilang kuarta kan. 6,000. Aku ni pedang berada, ki aku ni larung ke dekat kuarta. Kuarta sampai ni belas. Aku dari udah. 6,000, Bos 7,000. Bos tanggai Ucapan nga. main auto dia. Ay, yun to sa day. Ito. Nah, aku nak matik pun bang. Daghan lagi kuarta lagi, Oh, nagpihap lagi. malagi kay. Kaca. Na, Si- unsam na yung kauban dia eh. Ako to na ipatambalan ta nya. Namin na dunggal nga manambal ko no si kuan ko no si Boy Isyot ko no pangan. Oh, kena timing kayo na. Nandito si Isyot. Ityot. Oh, Isyot. Isyot. nandito si Brad dito. Dito. Oh, ug magpatambal mo sa Puyugan na tamo. Ulo kayo nabalik ni kamot taon na ato mo doon. Ayo to, ayo. Ubag ayo eh. Boy Isyot, Boy Isyot manambal na no. Oo. Nya. Kaya siya mga nabala, di mo mahay anak kay Ano man? Mancing ayo ya. ilig Mancing ato niyo ayo. dito. Dili pa niya isulti ang sakit eh. Yan ang matag-anan. Ay, ganyan yung sakit ba? Ayo, bi. Wow, wala ba sa ikuan nga wala ti bayad nito. Gimigas to rito. Ano to na? Ang ang brad dito habang ginaiyaha sa mga tao nga nang sakit ba. Sige, amo sa to nito. Oh, sige. No. Tusan niyo. Masame. Musunod ako. Ato ka. Jay, katog. Laro no gitu. Kwarta gitu klaro. Ako tabag. Gago! Para mailad dong itong mga tao kana nagduog na ngadto niya. Daghan na itong kwarta. Agar ko sa boss. Agar ko be. Atay, buka si panawag. Uy, masabok man sa itong orasyon. Saan ninawag? Oh, saman? Hello, Brad. Dahil magpatambal ron diha, no? Kuan dito ko nang duha to sila ka buok. Ya, daging ito kwarta, musig makakwarta kita to. Nakatangil lang diha kay nagduong na to. Oh, sama? Sa may sakit ana? Lah, limot ra ba ko unsay sakit ato, Brad? Sige, ako lang balik ko itong putana, umusay sakit ato. Para may bahuan mo ba? Sige.
Unsa ganito yung sakit na imong kauban gani? Sakit niya, arthritis niya. Upo. Apa dakan kon? Dakan kanya? Ah, dili. Kanang mga sakit taw, wag rin problema ni Brad dito kay iyar na matag-anan bisag dili pa niyo isulti. TV sad. Oh. Si Maron rin. Si boss, si Brad ako dito gid. Brad. May baw. Sige. Hinay lang mo. Brad. Nang sakit ya to day kay GTV to, gisip-on, gihubak. Basta daghang kitag sakit. Ika na lay bahala diha og unsay diskarte mo da kay atua para makakwarta ta. Mo mga sakit niya kanang purti sa hubag ka to sa kon na to ina yang dapit sa sikong ano ka to di mo hubag ka to gid. Ika na lay bahala diha og unsay kuan mo. Sige kay kabaw na ko unsay sakit ana. Nagdungo naman ka diri kay paabot ko diri. Sige paabot ko diri Brad. Ali diri kay tabangay kog diskarte diri. Gago. Sunod aw ba lang nila? Sunod lang. Sige Brad kay mo anak nako kay tabangan ti ada kay para magkwarta ta. Dako kwarta sige to gep ihap. Sige Brad. Masakit tong gede kan. Nahugman Allah. Balik. Allah. Patay. Hinay mo dah kay. Kami sa tama mo. Balik ni ito mo to. Baga oi. Allah oi. Nana muna. Sige. Hinay lang. Baga ni oi. Balik. Hapon na shoot. Pero ako'y sabog na. Sama. Dayon mo. Balik akong Likuran ha, dayon mo. Dayon mo. Ya. mo ni ingon ako ni Brad nga magpatambal Brad. Mo ni mo. Pwede mo baga Brad. Pwede mo baga Brad. Mo ni Grabe na dyan yung sakit. Kubag na kayo. Sakit Brad kay. Mo ni sakit kini. Nasa arthritis. Na po sa kuan. Ay akong dungan, maayo ka manambal ko. Ato ning paymutang Brad. Paymutang. Ada penjemputan. Pamutang. Pamutang. Ada binuang ni wa ay pamutang. Tarong nga. Kito niyo ni sangay. Sa mo na. Tarong ka. Balik ni kamu gani. Uya sakit na. Uya oi. Mo ay sakit Brad kay. Kung lang ito, arthritis. Ay lalapag istorya dia kay kabaw na ko sa iyong mga sakit. Ako rin ko anon. Pati Paano ra sa ako ka diya? Paano ra ko ni? Kung sa iyong mga sakit. ambay niya yun. Kulit ako niyang kuwan. Ay, hilap ti kayo baso. Ay, hilap ti. Ay, di puspa. Ako ni kalawin mo sa iyong mga sakit. Ay, lagsapa niya. Kaya bawa na ni orasyon. Ay lagi. Sakit niya. Kabaw na ko. Gihubak. Gitibi. Giubo. Mura ang huba. Ang tibi yan. Mura tauranan lagi katina. Wala ko sa signal. Ay, taurian ni katina. Signal. Oh, signal. Mauna yang sakit napiang hubang kuan kamot. Mauna yang sakit. Dalawang beses na yan! Ay lalagwa na kay paspas ni paspas. Mo gini ko. Sama na. Tikong kumit kang patay ni Ronda. Ayos, grabe. Naluya na jud ko. Grabe sakita. Grabe. Wala gyapon, grabe sakita. Ang sakit ng tawala, grabe kayo. Wala lagi, ya sakit ko Brad. Lagi. Titinga. Sus. Nya. Saon man tani ron. Di ko kaya ni Brad. Ako suwayan ka tawag basig maayo na ni. Suon. Ako balik ra ko na kay nakuha. Sus ma. Cumanin. Ay kita ni mayo na. Abot. Pop. Nyambal. Saan ba manambal? Tawa. May po ang tanya kabuang ron. Kaayo ba sila? No, tawa ba aknya? Nana, marag bag mo isan. Wartam jika mo. Kani charo Kani. Saro ni maayo. Kani. Ni sungkod. Sungkod din ako. Kani. Kinakus ka ni ako ni tambal. Saro ni maayo siya. Pitin
sungko din ako. Sungko din sa mga tigwanga sa una. Oh. Bungi. Ako din. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Puspos din ako. Binuang ayaw, binuang. Sakit to nga. Ha? Maayo lagi na ron. Binuang ni mo. Maayo na ron. Binuang. Di mo musugot kani akong itambal. Aw. Saman, namoy kwarta niya. May kwarta mo niya kay aron. Mangita ko pagi usa joy pa. Aron maayo jud ni. Kwarta. Kaya tag kwarta. Gago. Asistan ako ipa. Kwarta imo? Kwarta kay kinahanglan kay kwarta kay di jud maayo basta way kwarta. Paano masabi? Kinahanglan jud ni may kwarta aron maayo. Oh. 8,000. 4,000. 3,000. 4,000. 5,000. 6,000. 7,000. Kana, maayo na lang. Mangita jud kog pagi na maayo jud na. Nang usay pagin mo ni. Ha? Aw, ako na yuho ron. Magsabot kami. Istorya sa nani. Ato sabot ta. Masa may sabon na tuwan na ka ng pili ng mayuho niya. Dagan ta. Oo, madagan ta. Oh, sige. Masaon na na. Pag yung na ayuhon kay Ayuhon lang jud. dako sa laban ng kwarta. Oo. Gi, mangita jud kog pagi na maayo jud. 4, 5, 6, 7. 7,000. Sus, tako anay. Lagi ni ko Tako na. na. Gi. Ya, gi. Balik ka na to. Sige. Sige, ako yun. Ayuhon na lang. Oo, ayuhon na Para ako. dili sita magabaan. Oo, gi. Uy, sus luyang pakito doon sa pakito. Pagkuha dito daw saging aron matabalin dito daw saging to. Daw saging. Maayo na ron. Nagkuha pa akong batos-batos daw saging. Luyan pakito. Nagkuha pa daw saging. Madali dia. Saan mo yung number oy. Mutangan tayo lana. Lana. Luyan tani ba ni? Sige, butang mo. Ako nang gibutangan og mga ilong. Ako gibutangan og kanang mga na ro maulian jud ni. Mga ako butang ilong. Butangan ako aron kuyaw kini sakitan niya. Ipataytok pa niya yung sakit. Gago! Ang utok ni Saka. Utin. Ni Saka. Kuyaw kini sakita jud. Kuyaw kini sakita. Ani? Unsa ni sakita ron? Grabe na jud ni. Grabe na sakita. Wala pa maayo, brad. Wala pa yun, kapit na. Taon mo eh. Sakit na. Kamaw mo nang balik. Rasyon na. Gini, boss. Rasyon na sa ako. Kamo na akong brad gid. Rasyon na ako. Ayaw, Aral mo na, hilom lang mo kaya ako na na yung orasyon ng kinakus ka na. Binuang na tayo yung kanak ay magudit babayan. Magkay klaro magka. Saya mo tadi. Uy, dabang mus. Mus dabang mus. Mus dabang mus. Kana. Di, mahal ni kwarta. Ano mo mahal kwarta san? Kwarta na mo. Kwarta na mo. Ano ni kwarta na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buang mo na. Sige mayo. Sige siya mayo, yung trongon. Amay yon. Morgiri kwarta na ko diri. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 more gina boss. Boss. Bagi boss. Sako na. Buang sa ulo ko. Yan o. Number 11. Gabaan nila. Gabaan di kasako. Tutok. Boss, dabang boss. Patay! Buhay! Sako! Larga muna! Usaban niyo boss. Usaban niyo boss. Ayaw boss. Mabuwang manahin mo. Ayaw ba? Namatay kita ang ginsa. Matawang galo nila boss. Boss. Nagkurta. Namatay. Aman naman. Uy, gila-gila sa kata. Napun lang 4 mil. 30 mil. 11 mil. Bahala sa lahat. Anong kailangan kong gawin